daghan kay kung utang ba unsa may dapat na kong himuon. There are 3 steps na ako i-share sa imo ha, tapos na puti additional na bonus. The first one is kailangan nimo dawaton ang fact na naa kay utang. You need to accept the reality na naa jud kay utang. Pag once ganina imo duol sa imo kay maningil sa imo ang utang pag kung mamasuko ka, that is a good indicator na wala nimo gi-accept ang reality na naa kay utang. Because in the first place kailangan to dawaton ang fact na uy, kaning kwartahan ni ba nagipautang sa kuha, pwede unta niya gamiton sa laing butang pero nag-decide siya na ipautang sa kuha kay naluoy siguro siya sa kuha. So dili ba dapat na atay utang na loob? Dili ba dapat na atay responsibilidad na atong ibayad balik sa iya? After ana is kailangan ka mag-negotiate. That's step 2. Pabalo ko na ako yung utang sa imo ha 5,000. Dako-dako na. Dili na ko na kaya bayaran one time. Ang pwede na ko himuon is bayaran ta kag 1,000 for the next 5 months. Nya mo ana imong amigo na sige, dawat ko ana. Way problema. At the end of the day, na-impass ang imuhang utang na 5,000. Or, what if maanay mo ang amigo na bay? Okay lang ba sa imuha, dungagan na ito 1,000 pesos. Sa ato pa, 6,000 na. 1,000 for the next 6 months. Ang katong 1,000 na sobra, mo itong interest niya. Okay, dugay-dugay man mo mabayaran. Ayaw kaulaw. Mas maulaw dapat ka kung baga kay imuhang now to a point na ikaw pa'y masuko pag once na ay maningil. Pag once ka negotiate na mo na na mo'y sabot kung saan na siya, then ikatulo is dapat bayaran nimo. Dili kay nagsabot mo na bayaran nimo siya 1,000 pesos every month unya pag abot og next month kalimtan nimo. Dili na siya tama. Mao na masuko pud siguro ang creditor sa imo kay nagsabot lagi mo na mao ni ang plano unya dili nimo tumanon. Mao ni makalagot magud na kinaiya sa isa ka tawo. Naiuban sa to amingo na sir daghan magud kay kog utang lahi-lahi magud sila. Ang himuon nimo bay is ilista nimo tanan tao na nakay utang from smallest to highest. No, kita hay kay Juan na kay utang 1,000, kay Bong na kay utang 2,000, kay Maria na kay utang 5,000, ana ba? Pagkahuman, imong i-prioritize bayad ang pinakagamay na naa kay utang. Ang pinakadali ma-impass. In this case, si Juan 1,000 siya imong i-priority. Paghuman ana si Bong na kay 2,000 na utang kay Bong siya sunod. After ana si Maria na kay utang 5,000. Ngano in ana man ang style? Because ang imuhang gina change manggo diha, imong gina hack diha is ang imuhang behavior. Pag once na feel manggod nimo na hala, kaya man diyan ako bayaran akong utang kay Juan. Sa tulo ka tao nimo giutangan, na-impasan nimo isa. Naa kay sense of progress, ma-feel mo na naay padunglan na imong ginapaningkamutan ba. So if that's the case, pag once mo man nimo bayad sa isa ka utang, sunod na pod. Pag na-impasan ni ang tulo ka utang nimo sa una, duha na lang nahimo na lang isa. Hantod ma-impas sa tanan. Ang last or ang bonus na akong ihatag sa inyo guys is mas labing maayo kung mangita po kagpamaagi again to increase your income. Nganong inana man, mas dali nimo ma-impas ang imuhang utang. Kintahay, nakay side racket nimo, sideline nimo. Sa isa ka bulan nakay madawat na extra butang nimo 2,000. So kaning 2,000 nimo bay, mo nimo gamiton pangbayad sa imong utang. Mas dali nimo ma-impas ba? And the good news pa jud, pag once na human na nimo bayad tanan imong utang, kanang extra income nimo mao na imong gamiton pang tigom sa imong emergency na nakay pang investment imo pang luho nimo. So wala joy negative thing na mahitabo sa imong kinabuhi kung mangita kag pamaagi to increase your income. In fact, it will make your life better. Para sa imuha, unsa may dapat nimong himuon para makabayad ka sa imong mga utang? Let us know your answers in the comment section.